Adadalan na. Adadalan. Kasana? Nilupak niyo ay lapit ko. Papa 8 Part 2. Hello kapagayam, surutin tayo apo ni Nanay Lydia, anapan nagala iti Papa 8. Apan tayo apo kigtutin. Ne, palpa. A few moments later. Kuya pa lang. Oh, hi ka no nanay ko na dani o live. Hi ka no, hanggang nervyos ah. Matay na eh. Hanggang nervyos, hi ko na dani. Ay, kung ano matay kabalyaw. Ay, yung kabalyaw. Di kabalyaw. Ay. Nag-hi ka no ni. Hi! Welcome ko naman. Welcome to my vlog. Oh. Kain tagala tayo si Papa 8. Kupita ka tin eh. Nagado. Jike. Awang gayam. Ni! Nay, natin nagiratag mo. Eh, butong malatag. Dekan. Hello! Paria! Nagpinda sirupan nanay ni oh. Sana all! Nagkasilsiling. Makaya ang tagala tayo si Papa 8. Paryamay! Paria ng Papa 8. Ato ti pariyang ko na parang kuti ratid da. Ay narurutan kita. Ay nervyos ko nakta-live ki. ale tataya. Oy. Ayang. Tama. Ang tama edit ato eh. Gado, mabuno. Nagmayaman ko na dane, nagmayat ka no. Wal, makayaw na naglalapsat na Paryamay ko na no papait ko na dame. Pari ada paria, ada Papa 8. Yung mamano pala si Papa 8. Sakatsata. Ano pa lang ti danom na dati. Ay, latid ko. Live ki. Ay. Pengay tadada nung sana all nay. Katumbol nay. nga. Oh, sige gala ka lata nanay. Mayat nay, aw matalak dito yung luto. Aw matalak dito yung luto. Wala daw. Ala. Hi nanay ko na dani oh. Nanay. Ni. Hi ka no. Ay. Nagkagit man ni nanay ko na dani. Galala aklat ta awre may sak. Ay ko na matag ka kwarta tibunog tilataw. Tibunog tilataw. Kekta nagnanayaw. Keklata. Nei ho, apaw may kayong gagayam ta agaala tayaw ti Ala, grabe ni nanay. Makikigtot lata ko nada. Oh, Mario, may tag. Hey. Mayat man dita ate Ella. Kuna dane adino day tanga banda. Sa dino kanong nga banda ne? Tuy turod ko lamot turod. Turod! Ison. Ay. Tanya apo galalati. Papai. Ni nagmamay kita papait na gayam ni. Oh, nagpitindas dangar ni kaputumbo. Kat ni. Oh. Ay nabutong manong. Ay nabutong manong. Ay nabutong manong. Nagputumang. Nakutong jay. Yo. Ay. Madi ah. Nakutong nga din karag. Ay, karag tibuto. Paria. Paria tilataw. Kayo, nagala. Ah!
Bunog! Ah? Nakalaw? Huwag Diyan ka mang lang kilatig dyan, na. dyan. Ay. Napanag ko aga. Ay, ninayunan na. Napan siguro Jai. Jai latag. Papai. Parya. Gano'n pala tagaro din. Ampalaya. Awan tilapid ko. Awan tilapid ko. Awan tibunog dito. Iti daytoy akan ito, kit mailubotay saka, di am-amo. Tuok. Toy, dalan ka butok. Dalan to. Agadalan na. Dalan. Kasana. Nilupak niyo. Ay, lapid ko. Ayun nga yan na. Dilatid mo na eh. Hindi tayo nagalatid pa. Di. Hindi nakasurvey ng bigat. Kahit. Tuloy na nga lakmat din at isumpo tayo. Ay. Sakaw. Parang yung alumpay ko wala nila ng dami. Awan mo tibuto na. Ano nga buto? Abi di latod ko jay na yung nagadaw. Jay gabi. Dati Hi guys! Ito niya ilang. Ano nga jay buto sa bangko. Ajay niya lang na ajay. Latod. Wala na sa kuya ng di ba? Super! Akala ko wala nagbagya. Yan, kapungarod ka, ato itinaalami nga, papait ken parya, agawid kamen, apo nga kapagayam. Wow, mga lugar na nila ng tao. Tingko na kumamtakay. Ha? Nagtitibo. Tara! Nay, nasa bait! Jadi. Ito ni. Ay, nakita. Okay, balaw natulit. Natulit tinong ko.